Ang Old Testament ka naga-prefigured, tanang mga actions sa Old Testament, nagapunting kang Kristo tanan. So, ang fulfillment, ang ato ang Ginoong Jesucristo. So, ang katong faith ka ni Abto, naay gipang-amend, og ang perfect teaching, naa kang Kristo, og diha sa iyang simbahan. Wanang niingon San Pablo, 1 Timothy chapter 3 verse 15, ingon pa niya, kay ang simbahan mao ang haligi og patukuranan sa tanang kamatuuran, the pillar and the bulwark of truth. Ang simbahan ngano man kay kang Kristo man ni nga lawas, dili ang mga Hudyo. So sabihang gi-amend ang balaod kay sila man ang implementer of the law at the time. Ang teaching sa Ginoo nga gikan kang Moses nga gidawat nimo sa Dios, sila ang mo implement karon dili na. Na ilisan ang pagkapari, ilisan pud usab ang balaod. So therefore amended tanan, even ang divine law. O nya naay katungod si Kristo nga mo amend tungod kay siya ang promulgator sa balaod.